82 anyos nga babae patay human na dasmagan og delivery van dihang milabang sa National Highway agi sa pedestrian lane sa barangay Linaw, lungsod sa Minglanilla. Ano ang live report ni Femari Dumabok. Fem. Landed on arrival ang 82 anyos nga biktima samtang anaa pa sa tambalanan ang 58 anyos nga anak niini kinsa kuyog niya atol sa disgrasya. Ang maong disgrasya nga nahitabo alas 5 gahapon sa hapon ang nahulikam. Sa kuha sa CCTV sa usa ka establishmento dinhi sa daan in Bacalso sa barangay Linaw, makita nga kining aluminum delivery van nagsubay sa inner lane. Nagsunod sa laing duha ka mga sakyanan. Apan mibalhin kini paingon sa middle lane. Laos-laos na kini sa pagpadagan padung sa Southern Cebu. Sunod makita ang duha ka mga nanglabang agi sa pedestrian lane. Apan inay muhunong milahos pagpadagan ang delivery van. Misway paunta paglihay apan nadasmagan ang duha ka mga tao nga nanglabang og natumba. Gingong napantog ang ulo sa mga biktimang sila si Asuncion Doke ug iyang anak nga si Stella Tuazon. Gila ang driver nga si Jimmy Misa, 46 anyos, nga mitahan raw usab dayon sa otoridad. Pero yung rason is sulaw daw. Pero kung sulaw pa, anong action na siya glihay sa pedestrian nila ba? Nanawagan ang kabanay sa biktima og hustisya, ilabi na nga ang duha nagmatngon sa ilang paglabang ug misubay agi sa pedestrian lane. Kato nga incident manggod nato siya sa pedestrian lane. Kita mga kuan ba mga pedestrian, how safe are we kung ana ta sa kuan ba sa pedestrian lane? So kung kuan sa mga driver nga kung pwede respect sa pedestrian lane nga mo kuan sila mo minor sila kay kita biya nagsalig biya jud ta nga safe jud ta anak ita mo lagi designate gina ta. Pag adto na namo sa emergency nana siya illustrated boundary asa sa iyang back. But iyang back kay murag yung skull kay na murag na crack mo something. Dugang nila naanda na sa ilang apuhan ang mangunay sa pagpamalit sa panginahanglan. Gisip na ni Doke nga ang paglakaw-lakaw kabahin na siyang ehersisyo. Kana siya sige jud siya lakaw-lakaw nga kana even before sige jud siya lakaw-lakaw niya dili ba siya papugong. Yes, ginadyo na siya maglakuan lakaw-lakaw to sa skina. Exercise. Matod ni Antigua nga karong buwan na lang mitala na sa di muminos na po ka mga aksidente sa kadalanan. Matag simana tungod nining mga driver nga di mosunod sa lagda sa trapiko. Samtang uban grabe ka paspas sa pagpadagan sa ilang gimanihong sakyanan. Land kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injury ang giandam na nga kaso sa kapulisan batok sa driver. Inon matod sa kabanay sa mga biktima nakig-alayo na ang tag-iya sa delivery van nga usa ka bake shop company ngadto kanila og nipadangat na og mga pasiunang tabang. Apan matod sa pamilya nga wa pa sila magkasabot kun makig-settle ba. Lan? Okay, daghang salamat Femari Dumabok.